May buntag, mga igsoon. Mahaw na mo? Oh. Ayaw sa. Jesus first. Unahon nato ang atong Ginoo pagdawat, pagpasulod sa atong kaugalingon. Amen. Sa atong nabatian karon mga igsoon, nasuko sa mut ang mga Hudiyo sa atong Ginoo Kristo kay ang iyang sala karon against the law of the Jews, mga Hudiyo, mao ang blasphemy, ang pagpasipala sa Dios Amahan. Suko ngayon ang mga Hudiyo kung magpasipala ang Hudiyo kung kinsa man ang magpasipala sa Dios. Muna mularaw sila patyon kini na nakatumon pagpatay kay ipasipadan ang ilang Dios. Wa sila kay balo, kay wa man nila dawata si Jesus, wa tuuhi ang ato Ginoo Kristo. Mao na natin nila madawat ang ipanulti sa atong Hesus Kristo nga siya ug ang Amahan usara. Ang tanan niya ginabuhat buhat sa Amahan. Kung unsay isugo kaniya sa Amahan, iya tumanon kay nagmahal siya sa iyang Amahan. Munang kita mga Katoliko, mga igsoon, ado nutuo kita sa Amahan, nutuo kita sa Anak, ug mituo pagayod kita sa Espiritu Santo. Perting kumplituha, kumplito gayod ang atong pagtuo, atong relihiyon Katoliko, Kristiyano. Naapay ato inahan. Asa pamangkaw anak, na ay inahan, na ay anak, na ay Amahan, na ay Espiritu Santo. Unya mo balhin paglaing relihiyon? Basol mo balhin mo laing relihiyon. Na ay no komentaryo sa magkuros man kita. Kinikuros ko no, nagsulti mo na ang kuros panlaban sa panway, kanang panguntra ba? Panguntra sa panway. Ambot, kumaban niyo pagtuo ng krus panguntra sa panway. Kadako na say panana. Nagkurus kita, kay naghandom kita samahan sa Anak o Espiritu Santo. Nagpahayag kita sa atong gituhan nga tulo ka persona sa usa ka Dios. Mamanan minin sa krus, Amahan, Anak o krus, kay diha kita naluwas sa krus. Porma cross, kay diha kita naluwas sa krus. Diha nagsakripisyo ang atong Ginoo sa krus. Diha gihalad iyang kinabuhi sa krus. So ang krus ato gimahal tungod kay diha kita naluwas. Siyempre kay kung anak buhat sa Ginoo ng krus, lagpot ang panway jud. Lagpot kayo siya, no? Mo na pa wala lang. Kay mo cross ang kontra man sa panuway ng cross. Pag cross, ngano mag-cross man kamo sa atubangan sa Mahal na Birhen Maria. Panuway di ay ang Birhen na Maria, ayo magi atubang di ang cross. Manguros kuno kita sa atubangan ng Mahal na Maria kay panuway ang Mahal na Birhen Maria. Grabe sa sila mo kuha sa mutuis, no? Mutuis sa atong pagtuo. Mga ubang po na way simba-simba, Katoliko pero way simba-simba, dali ra madala. Dali ra ma ay uutuod no. Mo na ay uutuod no. Adto wa nagdala na. Panuway tuod no si Maria. Dugangan pa jud mingon ang born again na tagtunto ka mo Iglesia ni Cristo. Tagtunto ka mo si upari. Iya dako ang iyang lawas si Kristo iyo gamay ra ihatag. Siya nag-inom-inom, kamuwa pa imna sa dugo ni Kristo.
lawas og dugo na. Kay living Christ man na, buhi man na Kristo ang inyong gikalawat, dili mampatay na Kristo. Kay nausab naman ang dagway sa bayhon nausab ang bayhon sa pan na himo ng lawas sa atong Ginoo diha sa pagkonsagrar. Mo nang kuan. Daghan mga Katoliko na wala kasabot ni ana. Nadali ra sila madala og lain relihiyon. Nakita ka mo, barog jud mo. Adlo-adlo simbat tapos kasabot. Ngano magkuros? Basta magkuros, tudlo na ako. Tudlo sa ako lula, tudlo sa ako inahan, magkuros. Daya magkuros ako, kay balo kita sa meaning. Pagpahayag o pagtuo sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Kay mituo man kita. Ikaduha, diha sa krus kita naluwas. Tungod sa krus, giluwas mo ang kalibutan. Mao naman sa station of the cross. Ikapito ka estasyon, gihampak si Jesus. Muluhod ayon, tungod sa imong krus, giluwas mo ang kalibutan. Kaklaro ana mga igsoon. So, maka-istorya pod kamo sa iyo mga, maka-explain kamo sa wala ka sabot sa ingon ni ana. Munang ato Ginoong Kristo karon nagpahayag sa ato ebanghelyo karon na siya og ang pagpasaylo. Sa ngalan, in the name, sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo, gitagaan usab og authority mo na nanapod lain mo tuis ni ana kumpisa ang pari makasalanan man pud na tinuod balita makasalanan pud ang pari. Pero kanang iya pagkatao makasalanan, pero kanang ordinasyon sa pagkapari mo na ang naigahom diha. Nandiha na authority sa iyang ordinasyon sa pagkapari, dili siyang pagkatawhanon. Kaya tao kita makasasala naman, tinuod man po makasasala man. Kung bakakon ka mo, bakakon man po ang pari, mamakak man po na. Maay, muduol mga padre, ako anak to sa hospital, kinanglan og tabang. Wala, may ako kwarta dong. Saan? Naigod kwarta. May kwarta. Nasa man na, nuduol siya na problemado man ang pare. Sa mamuhata ko problemado. Wala sa mod. Pero na ganit sa mod, tunol jud na, kaya naman sa mod. Marapod ka mo, muduol gani mangutang na mangutang nawa mo sa mod sa makadala sa makautang di jud makautang. Pero kung happy siya gaan nindot aya kondisyon niya huna-huna iya pagbati makadala jud mo na mangutang gani kamo tan-awa sa hitsura tan-awa sa maayo ba mud-anin ani ako utangan ni si kumari ising maayo kani kay mangutang ra ba ko. Sus, mugot man, mura nagkuha problema. Di lang ko, balik na lang ko sunod adlaw. Iyo sa tan-aon, no? Kay, di jud ko mo makadala, mangutang mo di jud kung bugat ang huna-huna o pagbati. Mo nang timpla-timpla, ginagmay. Unya sa Ginoo pa der, base mugot po ang Ginoo pa der, mag-ampo kami. Di, sa ka makadala kung karkarong problema. Ang Ginoo, sige ka pangayo. Mayon ang Ginoo, pa kay na isip pag-ampo ko isip mangayo. Nakalimot ka magpasalamat. Una kayo, pasalamat kita sa Dios. Dita sige pangayo sa Dios. Kaya ba naman ang Ginoo sa atong panginahanglan? Ang number 1, ang pagkamapasalamaton. O muluhod pagpakita sa ato pagkamapaobsanon sa tubangan sa Dios. Amen. Manang klaro kaayo na ang si Jesus ug ang Amahan equal sila. Amahan ug Anak equal ug ang Espiritu Santo. Manang Trinity. Kung unsay buhat sa Amahan, gibuhat usab sa Anak.
ako ug ang amahan usara. Wakoy mahimo kung wala ang amahan. Muna ang naa nako gikan sa amahan. Mumapod kita pod kay mga anak man kita sa Dios. Kining niya kanako gikan sa Dios. Hala, kanindot ba sa imo sakyanan? Gikan sa Dios kini. Gikan sa akong Dios amahan. Hala, kagwapa sa imo asawa, gikan sa Dios amahan nga gi partner kanako. Hala, kamaot sa imo bana, gikan sa Dios amahan nga gi partner kanako. Unsa na anato gikan anato. Muna ato tubag kaya watay mahimo kung walay grasya gikan sa Dios. Amen.